Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mo'y kasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mo pagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Musa, barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako. Samtang ikaw og ako maga. Panula sa Kabuntagon World. Let not your thoughts be festered with negativities. Aron ang adlaw, malipayon ug mabungahon.
face a new day with gratefulness in our hearts and be a sunshine for someone's weary heart. Busa padayon sa pagkakusgan diha sa atong labang makagahom tungod kay ang bag-ong oportunidad iyang gigasa kanato. Ug dado nato kini sa atong padayon nga pagpanaw samtang kita magatuki sa atong #Facebook Living an Accountable Life. Kauban ang positibong programa matag Sabado sa buntag kini ang Panimaya sa Kabuntagon World. The digital world is on. Every single person is online. Almost every corner of the world can be seen in the web. And you and I can be followed through the cyber world. Web cameras, tracking software and apps, social media and other tools that are just at your fingertips to get an information about you. Our life is an open book to the world. Yet this information can sometimes be altered, restructured, and filtered, showing only what we want to be shown. Humans tend to cover up, hide, and keep a secret to anything they considered dark and sinful. However, we cannot hide, we cannot escape, and we cannot filter ourselves in the very eyes of the Creator. Then, one day, our life will be flashed in front of us, and the judgment will be served. And there will be books with a record of actions of all human beings, ensuring that God cannot be charged of injustice. The book of life contains the names of all who entered the service of God. Anyone whose name was not found written on the book of life was thrown into the lake of fire. And there will be another book, the book of remembrance. It contains every deed of righteousness, every temptation resisted, every evil overcome, every word of tender pity, every act of sacrifice, suffering, and sorrow for Christ's sake is faithfully chronicled. And the book of sin contains every secret thing, every idle word, every secret purposes and motives. Every man's work passes and review before God and registered for faithfulness or unfaithfulness. Every name will be mentioned, every case closely investigated. Names are accepted, names rejected. Aron sa pagbulag sa dahutan og matarong o sa pagpahamtang sa mundo. Andam ka ba sa pagubong nga gitagana? Andam ka ba ikaw? Taod lamang mo abot, ang kahayag mo abot lamang sa higugma. Andam ka ba sa maong adlaw? Andam ka ba sa pagubong nga gitagana? Andam ka ba ikaw sa andam ka ba sa paghukom nga gitagana? Andam ba ikaw sa maong adlaw? Yet the Bible also teaches us
that God is the God of love. From Genesis to Revelation, He has never failed to express His love, mercy, and grace even to those who turn their backs to Him. This is the beauty to have a loving and merciful God, because no matter what we do, He will always forgive us if we have truly repented our sins. All of us desire assurance of salvation, and God wants to save us. All He wants is to let Him rule into our hearts and to truly surrender everything to Him and take Him as our Savior today. Lord, oh, do remember me. Lord, oh, do remember me. Lord, oh, do remember me. Way beyond the blue. I've got a home in glory land that outshines the sun. I've got a home in glory land that outshines the sun. I've got a home in glory land that outshines the sun. Way beyond the blue. Lord, oh, do remember me. Lord, oh, do remember me. Lord, oh, do remember me. Way beyond the blue. I took Jesus as my Savior, you take Him too. I took Jesus as my Savior, you take Him too. I took Jesus as my Savior, you take Him too. Away beyond the blue. Lord, oh, do remember me. Lord, oh, do remember me. Lord, oh, do remember me. Way beyond the blue. Lord, oh, do remember me. Lord, oh, do remember me. Lord, oh, do remember me. Way beyond the blue. Way beyond the blue. You're still watching Panibaya sa Kamuntagon World, mga kapaglaman. Good morning sa Good tanan. morning, mga kapaglaman. And
And Fitz, good morning. Welcome back. Yes, I miss you guys. Basta isa ka sa Sabado Do mawala. you- Oh, yes, pag isa ka sa Sabado mawala, kami ngaw kayo. Lagi. Mo ba? But we miss you, Fitz. Yes. Salamat really. kay may pamugi. Kay naapag- May pamugi, mingaw mo sa ako pero siya wag yun. Lahi na sa ganon. niya. Hey, lagi, Oh, no? what's the reaction? Hat na hat kayo atong Anyway. tagon ron. And Yup, kumusta? Yes. Oo, Kuya Awing, okay ra kay ko, Kuya. Ikaw, Kuya, kumusta? Di ba? Ang birthday na to. Okay Grabe kayo. sa kabulan ng birthday ni Thank you sa Kiawing. mga kapaglaom na to. And thank you sa nagmahal sa kuha. Thank you sa inyo tanan. Sir Yol, thank you sa tanan. Boss Rex, Madam Jessica Gonzaga. Hope Channel Family, thank you. sa iyong Panibaya. wife. Yes, And support diba? family. Supportive kayo siya. Kaya na Siyempre, yung buutan birthday. biya tanong sa. Kaya na yung Buutan. birthday ko na siya, ika-blank nga birthday, nagpamatuod na kay gabi. Takit ang likod. Nagpamatuod nga, Tiguang na joke. Kuya. Yes. Mo na nga, mayo may pagkahilot tungod kaya ang naghilot na kumain na mo kanta. Oh, Isa sa mga yes. singers Nagsubihan sa na siya kanila. sa ato ang pagbigil dito sa Dunay atong gibisitahan. Si Kevin, no, isa sa atong mga Karon, may technical. Yes, magpasalamat buta of course sa atong introvert nga mga singers, no? Yes. Nga katotot ng mga volunteers to na to sila. Yes. Bisag asa na nga matang, ma-editor, ma-video, ma-singers na jud daghan na kasta. Yeah, doon na Ate Bing. And grabe, unsa na karon nga month, di ba? March March na, na, second yes. Sabbath of the month of March. Yes. Month of March. Oh, sa March. And ang March, it's a, celebrate ang National Women's Month. International, And- national. Yes. So, International na siya nga special kay women's- mo mga women ha, para sa mo. Kaya taga man na mag-month to celebrate. Dapat lang. Being a Oo. woman. No? Go mga Mga 2 weeks kababaihan. ago, ga-celebrate yung Yes. women empowerment. Diba? Yes. Pagkanindot. But this Sabbath, Yes. ang atong theme is Face the Book, Living an Accountable Life. Ato Familiar. na siya nakita ganina sa atong intro Yes. video. And Now, oh. ang question Kuya Awing, unsa man nga mga book nga Yes. kailangan nato ato bangon? And before na atong pasalamatan si Charm and Andrew, no? Manindot Yes, kayo oo. ang atong interview. And ato nakita diha nga dunay Book of Life. Nagsugod na siya sa diha nga si Jesus ni saka siya sa holy place. And dunay mga record, dunay tay tagsa-tagsa ka mga record ang atong mga binuhatan maayo man ug dautan dunay mga record dito. So, aduna tay Book of Life, aduna tay Book sa paman. of- Book of Death, Book of Sin. Death, Sin. Book of Sin, and And Book of Book of Remembrance. Remembrance. Actually, ganina sa video, wala matitan, nanindog akong balahibo, no? Pag-ampo lang Okay. kita yup nga atong pangalan na kalista dito Yes. sa Book of Life o Book of Remembrance. Kana siya tukoy-tukoy na to na later sa GMP or Good Yes. Morning Kay, ato Store. ng ang atong mastoryan. tagsa-tagsa ka magbinuhatan samtang buhi pa ta, naka-record na siya ug mamatay na ta, stop na siya. Oo. Niya, ug sa mga maestra man mo, maestro man mo. Yeah, ma-relate siya I-record sa din na siya. eskwelahan. Ang imuhang mga binuhatan nga maayo, i-record. Ang imong binuhatan nga dautan, i-record. Kung asay mo labaw, Oh. And at the end, di ba, na kay reward, Reward. or consequence. yes. Kumato pa ako sa Yes. eskwelahan, kung i-record tanan mo mga activities, kung naa kay daghang activities, pasar ka. Pero kung blanco, bagsak ka. Right na Yes. ito nga concept yapon. Mo nang sa atong Diba? theme nga living an An accountable life. Accountable Yes, life. yup. Kay ang life is meant to live in front of others, no, and shared with others. So we Yes. have to be accountable. Kay being accountable is part of our being human nato, no. We are accountable sa atong work, sa atong relationship, Actions. sa atong Oo. action in every sa law of physics pa, in every action there is an equal and opposite reaction. Reaction. That's So Wow. kana siya, giingon na siya nga currently natay investigative judgment kinahitabo sukat pa na sa una until karon ang Ginoo bahalag makasala ta no aning kalibutan Siya dapat manlalaban. magpasalamat ta kay natay Ginoo who Manlalaban na to. o advocate na to Yes, our mediator. nga That's it. mo kuan mo mediate sa ato ang mga binuhatan dito siya ang amahan. Oh, nindot na siya And- news para sa atong mga yes. viewers ug Yes. para po sa ato, And only God can judge us. Di ba? Kita nga as human, wala tayo right Dili nga ta mo kay- judge dili mo sa ta atong judge. kauban. Kasi Oh, katawo. Ginoo ra kita atong judge, di ba? Tama. He knows everything. So, kana mga kapaglaw ato na pag-iskutan unya pagpada na to. Keep watching mga kapaglaw. But this time, we would like to bring to you our offering, our musical offering. No, ang atulog yung ato ang adlaw, diligid mahimong kompleto kung di ta mamina og awit. Ania ang mga singers, ato silang gitawag nga Angel Voices diri sa Harana sa Kabundagon.
angels voices lahi ra jud ng atong mga mga bata makadungog tag mga alawit gikan sa bata yung ma-inspire ta makahinumdum ta sa atong mga Tong bata po ta, diba? diba? Kanta sa simbahan nato, no? And this time, tawagoy nato ang ilahang conductress. Yes, or musical director, Yes. Ma'am Lynette Salo. Hello, Ma'am. Good morning. Good morning. And mutawag po kung isa ka bata. Kisa may yung Kisa may representative ninyo. Aligang? Aligang? Nice kayo, kailang combination red Red and black. Oo. Sige. No, mutanas ako sa pangalan sa bata. Ano yung pangalan ga? John Paulson. John Paulson? John Paulson. John Paul. Di ba itong president sa una kasi si Pastor John Paulson? Yes. Oo. Pili mo edad ga? 11. Oh, 11 years. Very young. Unsa imong 11. feeling samtang ka nagkanta karon? Sada. Unsa pay lain? Wala ka gikulbaan? Chada kagayan daw. Unsa pa? Aside nga gichada, unsa man kulbaan ba ka? Nalipay ka unsa man? Nalipay. Nalipay. Okay, nalipay And ang siya. angel voices tagikan ni sila malay-balay. Ni biyahe pagid sila. Yes. Ni anhi diri no para muhatag ka nato og alawiton. Ma'am Lynette, unsa ka lisod ang or unsay mga challenges nga magtulog mga sa mga kabataan bang mga alawiton? Lisod ba po din kay di ba mga gagmay lahi ilang focus or ilang kasi remove ra kaayo. Actually, kung magtuon kag bata og kanta, sa pagsugod pa lang daan sa audition. Aha, nagiri audition. Oh, nagi na siya audition kay og dili man gud nimo yagig audition, depende man gud na sa tone sa ilahang tingog asa nimo ibutang. Actually, ang kaning pagtudlo sa mga bata, dili man gyud sila ingon nga lisod. Lisod, at least nga naman gud sila willingness and then willingness ilahang pagkanta kay nga naman kung mas lisod, kung challenging ang mag-conduct, mas challenging ang magkanta. Yeah. Kay mas prone man sila sa practice and then di gyud basta-basta po lang amo ang naagian ani. Kaning angels voices. Pila ka tuig inyo ang grupo, ma'am? Actually ikaduha na mo ni nga tuig. Second time po na mo ni nga naka-present diri, nakabisita. Pero extracted ni sila sa the whole group sa school choir. For outing, intended for outing. Ma'am, what school ni sila, ma'am? Malaybalay City Adventist Elementary School all the way from Bukidnon. Hi, good morning sa tanang taga Bukidnon. Thank you so much, Ma'am Okay. Lynette, no, sa inyo ang time o sa inyong pag-anhi diri and sa imo John Paulson. Ako kalimot iyong pangalan dyan. Yes. Salamat kayo sa inyong mga talent nga gi-share diri. Anyway, mga kapaglawom, no, daghang mga karong mga panahon daghang mga factors jud nga makaapekto sa atong health. Yes. Isa na Such diha as kanang living unhealthy diet or eating unhealthy food. Food. O Sleeping late. Oo. Yes, o isa pa na wala tay exercise. Apan dili ta mga mag-uol mga kapaglaom kay nay mga pamaagi para maprotektahan nato ang kalawasan from harm mga kapaglaom. Na diri ang idalit ni Ma'am Laila diri lang sa Health Bits. Don't be fooled by the size. These tiny seeds pack a powerful nutritional punch and health benefits. What I mean is chia seeds. Chia seeds are tiny black seeds from the plant Salvia hispanica, which is related to the mint. In fact, chia is the ancient Mayan word for strength. These tiny chia seeds contain large amounts of fiber and omega-3 fatty acids, plenty of high-quality protein, and several essential minerals, B vitamins, and antioxidants. Recent studies confirmed the health benefits of chia. Number 1, it increases blood levels of omega-3, and omega-3 fatty acids are incredibly important for your body and brain, and chia seeds are an excellent source of omega-3 fatty acids. Number 2, it improves blood sugar control. Studies have shown that chia seeds reduce insulin resistance and improve blood sugar control. Number 3, it lowers blood pressure. Chia seeds and chia flour have both been shown to lower blood pressure in individuals with high blood pressure. And number 4, it improves digestive health. Chia seeds are particularly high in insoluble fiber,
which have been linked to increased stool bulk and reduced constipation. This is Miss Laila reminding you, God is our strength and power, and He makes our way perfect. Be healthy is a wise choice. Thank you, Ma'am Lai. Yes, thank you so much, Ma'am Lai, no, sa imo ang health tips about health bits. Ang chia seeds, ay daghan, di kini siya mga benefits. Sama sa, it can lower blood pressure, lower blood sugar, ug maka-increase sa imong, enhance or the production of omega-3. No? Yes. Where can we buy those chia Naman na siya. seeds? Nasa store, diri sa Cagayan store. Kabantay ko. Pero Labi na siya mura- apil-apil sa mga smoothie, no, di ba? Pero more expensive na siya gamay, ate. Light, pero Light. light. Nakakaon na ba ta na, Pits? Basta nakakount tayo. Nakados pangalan siguro yan. Diba? For sure, siguro naapil na sa atong pagkaon. Yes. Alright. And mga kapaglaom, no? Atong sunod nga story is very nice, no? Many will distance with us. Many will cut their ties with us. Ilabi na pag mahibalaan nila nga kita positibo sa HIV. Inana na, di ba, Kuya Wing? Yes, Oo. HIV din eh. Mulayo ang isa katawo pag may bala nila nga, uy, ado na siya HIV. Mulayo gani o gining magdisirit-irit lang sa imuha unsa nagag na HIV. Di ba? Diba? But Kuya Wing, one brave woman will share with us her story kung giunsa pagkausap sa iyang kinabuhi despite sa iyang sitwasyon. Be ready to hear her story, mga kapaglaom, dire lang sa Top Secret. She was told that she only has 3 months to live. That was 1994. 25 years after, she is as lively and vibrant as a child, and she is with us this morning to share her ordeal, her triumph, and her advocacy on HIV/AIDS. Mga kapaglaom, it's a great honor and privilege to hear her story, the stalwart of HIV/AIDS and the singer of South Africa, Miss Musanjuku. Good morning. Good morning, Angel and the viewers. Thank you so much for your time, Musa, and for coming here, and welcome to Panimbeya sa Kwantagon World. Absolutely. It's my pleasure. What was it like when you were told? The thing is, I was asthmatic as a child, and so at this time, I was no longer responding to my asthma treatment as I was. So the doctor suggested that we need to do an HIV test. And the sad thing in that moment, she says, well, you actually fit a profile of someone who has got AIDS. Then it was not even, there was no difference between HIV and AIDS. It was just AIDS because you were dying. It's like you're black, you already have a child, you've dropped out of high school, you are sick right now. You fit a profile of a person who has got AIDS. But for me, it was still like something that was just so far removed. So we did the test, waited 2 weeks. Let me tell you, those 2 weeks were like living in a pit of hell. Wow. The uncertainty of not knowing what if it comes out positive, because I knew by then, he had made it very clear, the doctor, that if it is positive, it means you've got it, and there's nothing that we can do. That's it. That's the end of it. You're going to die. And so I waited. The result did come back. And it was positive. And it was positive. Doctor said, get your life right with God. So the assumption is that my life is not right with God. Now, how do you even bring such news in that kind of family setting? So one of the things that I did, because we didn't live with my mother, I went to her where she stayed, and I told her. She is the one that actually set out how my family was going to deal with HIV. So whoever had anything to say would have to say it to her. Oh. You know, so that was, my mother was the blessing. So your mom was a driving force. Yes, my mother was a driving force. How do you live your life on earth knowing the person that created you, the one that holds your life, wants nothing to do with you?
So my question was, so God, if I die, where do I go? Oh. Where do people with AIDS, when they die, where do they go? I was told that you are a loving Father. When we confess our sins, you forgive. He's faithful to forgive. And also, you are God who is able to heal all diseases. Now, I started reading the Bible from a different perspective. Like, God would not create food just for the fun of it. God, surely, He knew that our bodies will need nutrients. I started reading about HIV, such that there are people that think I went to medical school with them, but actually I wasn't. I was just going to one of the medical schools in one of the universities and medical school in South Africa. I was doing my research, trying to learn as much as I could. So I learned that when your immune system is strong, your body is able. So then I was trying all of those things. I also know when spiritually and psychologically I'm not okay, it also shows on my body. At church, when I then shared the testimony, you should have seen the commotion. How many times I've hugged her? Oh my God! Goodness. She was sitting just next to me. But we had a lady that, an older lady who was part of the testimony, part of the youth service, who came up and just gave me a prophetic word to, so you know what, many people will be saved through you, through your testimony. But were you like given the opportunity to share your story when you, at that time? I'm the one that went to the media. Okay. Yes, it was an interesting thing that to happen. I went through one of the newspapers that I went to. I went through at least 6 journalists. None of them would write my story. Wow. Because it was odd. It was odd for them. No one wants to be known they've got HIV. But then what was amazing also when the story came out was to realize an ocean of people who were living with HIV, who had worse stories than I did. Why go into the church? Because God, the calling that He had for me before I was formed in my mother's womb, did not change. The purpose, the plan. We are called to be light of the world and be the salt of the earth. Amen. And so we need each other to disciple each other and help each other be on the right road, to become what we are meant to be on earth as the body of Christ. Amen. I am woman. And so in the world and in the Christian world, patriarchy is the thing. Perhaps you can close this by you giving, what is your message of hope to those who are still afraid to come out? The well-being, the holistic well-being of the person is the one that I could easily say, this is not based on any research, but observing my own life, 70% of my holistic well-being is what contributes to me being who I am. And the medication plays a very, very small part. Yes. So you may have your treatment, but if your environment is not conducive for you to live, you will not be able to survive. So for every Filipino, particularly if you're Christian, you have to search yourself. Are you being the person that Jesus would want you to be? Are you a place of refuge? Are you a place of safety for those who are heartbroken and who are downtrodden? Are you a place of safety, or are you a place of horror? Because sometimes church, my experience is that it has become a place of horror. Thank you so much for your time. Perhaps the mantra should be, your will is in your heart, your will is to live with God.
Just like how we want to change our lifestyle for improved health, deciding not to commit sin much more requires commitment. Because our crazy journey in life often includes successful motivational helping hand with trying obstructions that are necessary to reach our goals in life. Our action, our responsibility, our own accountability. We live in a time where we have to fundamentally reject the absolutes and clear teachings of the scriptures because of the comfort and pleasures we want in life. The prevailing attitude of do your own thing and I'll do mine enters. Accountability means an obligation or willingness to accept responsibility to one's actions, meaning we are accountable to our actions. We are going to be judged. But how could be the final judgment for God's people be not a fear for the entire humanity? Let us all face the book as we live an accountable life only here in Good Morning, Pastor. Yes mga kapaglaom, o ganiya na pud kita para ato ang tun-an ang pulong sa Ginoo and as our guide as we live this earth. O mga kapaglaom, kauban nato karon ang retired but not tired pastor sa NCMC, Pastor Jose Cabaluna. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning sa tanan nga mga kauban din niya o atong mga televiewers. Yes, no? Pero meron ba ni Pastor, no? Meron. Wala, kay mupadayon na ni Pastor, ina lang ka na mo daan, Pastor. Ano maguli siya, Ma'am Jela, Pastor, basta mo retire na, diha na gid matistingan ug mupadayon pa ba sa buhat. Karon try ni Pastor. Tireless ni. Tireless na siya. Diba? Kay lifetime nga commitment. Una ni Pastor, no, unya atong istoryahan, diba, sa gikaingon pa sa atong introduction nga videoing no nga accountability, you being responsible of your actions kay, diba, in every action there is a corresponding reaction to that. So magsugod tag Pastor unsa gyud ang pasabot ani giya nato sa pagkinabuhi ani sa Biblia. We understand, Pastor, no, that Christ is coming again. Okay, kay nagyud na siya promise, and that for us katong naglive gyud in according to His will, according to His word, there is that redemption. Pero Pastor, kanang take us with give us like a glimpse. How is it like kanang pagbalik sa Ginoo, the second coming? Ang pagbalik sa Ginoo, ilang panahon na close na ang provision. Dato patapos na ang tanan. Ang paghukom tapos na. Nga mo nga i-declare na nga mo pagbalik niya. Ang pagbalik sa Ginoo, ang mga panghitabo, dunay dagko kay nga mga panghitabo nga wala pa gyud nato sukan mahibaloi ug pa nato masaksihi. Pero niya ning panahon na makita nato ang dako kay katingalahan. Sama lugar sa giingon nga linog nga wala pa gyud sukan mahitabo. Okay. So kana mo siya mga dagko kana sama panlitan anang dagat nga muluwa sa mga bukog nga gikan dito sa dagat. Sa mga barko nga nang lanudo niya na pagawas man na imong bukog nga tuwa karon dito sa Amerika kay giputlang kag tiil putlang kag gamot dining panahon na isumpay dinhi kun dinhi imong tibok lawas mo nay kahibulungan og nana tumabasa nato sa Ezekiel 30:7 pero gana gihulagway tanan. Oo, pero part pud sa pagbalik sa Ginoo, Pastor, kay naka-mention ka gini nag-probation, close of probation, does that mean nga nanay judgment? Humana ang judgment nana. Tatapos na kay si Kristo mo ang atong mediator sa atong tigpataliwala. So nanong panahon na ang hukom natapos na. Sa ato pa si Jesus ang atong tigdumala o magdipinsa sa ato na Pastor. Sa unsa nga mga pamagi? Gikan sa pagkayam ni Ginoong Kristo padulong ato sa langit suma at mabasa na sa bulang kasulatan. Nga siya to karon tindog usab kauban sa amahan. Pagsulod ni Kristo dito sa gitawag the most holy place, no? Mo man atong kuan. Diha nagasugod ang investigative judgment. Ayun. Oo. Nagsugod na diha og hangtod niining mga panahon na kita karon nangatubang kita diha sa tubangan sa Ginoo. Kay ang gingharian sa Ginoo, ang iyang trono tuwa sa langit, kita niya sa yuta. Apil ta niya. So siya ang pangagamanan. Although nga wala kita magatubang dito face to face gyud nga to sa iya, pero ang ato mga binuhatan tanan gina-record. Ayun. Oo. Atay mga record nato sa kadausan nato. Kita karon nga mga buhi, dunay mga manulunda nga nagbantay sa tuwa, magabi man og sumaadlaw, walay mga secret things sa atong kinabuhi.
Ato banawa kahibalo og unsay binuhatan nato. Ang asawa sa gihapon wala kay balog unsay binuhatan sa bana. Apan ining panahon na mugawas ang record. So even your thoughts even your thoughts nahibawan na sa Ginoo. recorded na siya. Recorded na siya. Oo. Kanilang sa lakbita na to gamay pastor kung naay judgment si Jesus Christ establish na to nga mediator kinsa man ang judge o kinsa ang kung sa kaso pa ni kinsa ang accuse day sa ato pastor nganong i-judge ta. Ang Diyos nga mahan. Ang Diyos nga mahan mao siya ang judge. O si Kristo mao ang atong tigpataliwala. O si Satan mao ang atong accuser. Okay. Si Satan na accuse sa atong Dios nga injustice siya. So hangtod karon ng away, hangtod nagihulog sa kalibutan tungod iyang i-prove nga si Christ o ang Dios gitawag og injustice ang iyang gihimo. Unmerciful God, mga inana, kay di ba gi-attribute gani sa Ginoo kung magsakit ka, o mo nana, kay ni kuan ka, ana siya pastor nga mga behavior Gisilutan ba? na ka. O gisilutan na ka pastor. So unsa man ang standard pastor? Na-mention naman nimo ganina nga atong mga thoughts. Napabaylain nga mga standards nga i-judge ta sa kuan kay ganina sa gihisgutan nila ni Awing pastor na magud siya tulo ka klase nga libro. Di ba? Pastor, oo. So how do we put that together, pastor, para masabtan nato ni ang judgment? Tinuod na. Kay sa langit dunay tulo ka mga libro nga makita nato. Kanag sa giulagwan ni Juan. Nga diin adunay libro sa kinabuhi. Ayun. Libro sa handumanan o libro sa kamatayon. Unsa nang sa libro sa kinabuhi, pastor? Unsay pasabot ana nga if your name is in the book of life, guaranteed na ka of eternal life, ana siya, pastor? Ang tanan nga mga linuwas nga mga tao na adinha nasulat ang ilang kinabuhi sa book of life. So pastor, unsa may mahimong ganti ani? Reward. Ang ganti dinhi ni atong mga tao nga nagmadaugod, no? Sa ato pa tanan nga wala gyud mo magpadala sa lingla sa yawa. Ang tanan nga magmadaugon hatagan niya kinabuhing wala katapusan. Unya iyang pagkaunon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. But what about, of course, mo na tong istorya na to kung wala gyud ka nga dili na gyud ka matagaan og wala na. Close naman. Kani siya inani nga picture, pastor, ba nga naa day mahitabo ani sa ato pastor. How do we live a life? Kinahanglan ba ta magkaguol nga naa ni siya nga panghitabo nga paghukom puhon sa mahitabo sa atoa? Alang sa mga matarong, alang sa nahibalo nini o sa kamatuoran, kay balot kamatuoran, wala kitay angay kabalakan. Kay bisan kita karon adlaw-adlaw sa atong daily livings niya, doon na tay mga kakulangon diya sa balaan nga standard sa Ginoo. Apan watay angay kabalakan tungod kay si Kristo. Samtang siya karon nagatindog dito pa sa kanang the most holy place nga siya mao ang atong mediator. Kita karon napatay tsansa. Doon natay tsansa. Og actually ang atong mga sala nga nahimo gi pasaylo sa Ginoo. Ang ato lang angay pagbuhaton nato nga every sin that we have committed atong i-confess nga to siya. Mao gina pasaylo ang Ginoo. Dili na yung sa tanan na mo mga sala. Kun dili imo gini siyang specify. Imo Ginoo pasaylo ko tungod kay nakapamakak ko. Sa ato pa, pastor, lakbit gamay sa ato pa kinahanglan gid nga isugilo nato ni kang Jesus, dili kay ang uban mingon kanina kasala ato matik na ni kay nagpakamatay na siya dito sa cross, matik na ni. Kinahanglan isugilon imo ginang ilhon. Unsang salaan man nimo? Ayun. Keyword no, ilhon. Ilhon gid mo imong sala. Unsa man salaan nimo nga imong pangayo pasaylo? Pasaylo ami Ginoo sa tanan mo mga sala. Sa atong sala imo ginang i-confess ginan niya. Ginoo sa akong pagpamakak, sa akong pagpangawat, sa akong pagtan-aw. Sa atong mata makasala ta. Ani. Kay even sa imong thoughts ba kana siguro parang pati sa imong pagkuan nga makalagot yung tag madagma ni siya. Ana, pastor. Apil na siya. Gahuna-huna ka pa lang. Nahibalo na sa Ginoo. Kung sa isang kuan na niya. In other words, that is how it is to have a Christian life. No, to live a Christian
life. At least Ma'am Angel no atong mga viewers ila pong nasayran nga katong medyo ato pong ila pong nasayran nga do na mo sasama gyapon pag judge sa diri pag trial diri sa ato sa kalibutan nga dunay attorney, dunay maghuhukom. Basta nga nagyapon nga si Jesus. And isa pa keyword siguro ni Pastor no is honesty and di ba? So that you would be accountable. Importante gyud sa ato kinabuhi nga kanang nato nga tao kinang honest kita. Honesta sa ato pamilya, honesta sa Ginoo, honesta sa tanang mga tao nga atong ikakuan deal with. A life with integrity. Mao gyud importante Ma'am Jel kay ngano kung dili ta anis ingnon man ta sa Ginoo nagpatabang ka sa kuha di man day ka anis. So living a life of integrity for you to be accountable with. Pero lahi ang Ginoo. Bisan to ginaan ata pero ang Ginoo kasabot gyud sa ato. Ayun. He's just, di ba? Dili man ta ingon nga kanaang di na ko ganahan. Kung kita tao ta, pakungkuha, maro-maro kay ka na. Ang ginawa na, kaya balog siya kung sa ta. Muna nga, musabot ka sa to, Kita mo'y dili makasabot. Kita lang yun, ang wala yun kakasabot siya. Bitaw. Daghan kayong salamat, Pastor, sa imuhang time. Would you have like greetings sa imuhang mga atong mga kapaglaom, imong pamilya, mga parindi, Pastor, because we are seen worldwide. Okay. Salamat kayo sa tanan nato nga mga televiewers o sa ato nga mga kaubanan sa buhat, no? Dinhi sa Tibok, Mindanao. Salamat na karon nga kitagan nagigayon nga din sulti ta dinhi o makatubang ta dinhi. Diha kaninyo tungod kay wala magud mi wa mi access. Pero salamat guys sa inyo nga sa iyong pag-imbitar karon. So tanan nga mga workers o tanan mga kailan nako ang mga kahigalaan nga karon nga nakakuan sila, naka-monitor sila karon dinhi og daghang salamat sa tanan ang Ginoo magapanay kanato og dili naman ta magkita dinhi otro dito na ta sa langit. Amen. Magkauban pa nato si Pastor Kabaluna sa mga sunod pa nato mga segments mga kapaglaom. Og meantime, atong tan-awon unsa na po ikabisihan sa ato ang mga chikiting diri lang sa Kids Station. We're gonna tell you what Thanksgiving is all about for us. T for truth, because you can always find truth in God's Word. H for heaven. Heaven is a place where everybody is happy. Yeah. A, answers to prayers, because God always answers our prayers. N is for nature. God speaks to us through nature. K is for kingdom of God, which is unshakable. S is for strength of God. G is for the goodness and grace of the Lord. I is for my identity in God. V is for victory over sin. I is my inheritance in heaven. M, name of the Lord. G, God is good. All the time. Happy Thanksgiving! Bay, tabangir ko ni bay. Si update niya, bay. Diyan mo na, makakwarta ta na dyan. Akong girlfriend manggod, gipugos jud niya pa ngayon akong password sa Facebook. Niya, ano sa problema na? Akong gi-check karon no. Niya kay naaman diri gud ako mga sideline. Unsa nga klase sa sideline? You know na, dili man ba ako gwapo pero attractive. Be, tanaw na to, be. Maparaan, beta. Pero, abi ni mo dyan. Bisan pa og ato nang ipangdilitan na record na ang tanan nimong binuhatan sa book sa Ginoo. Mo ba? Libro ang Ginoo? Ay hapalig yung kabuluan na. Sa akong timanan sa una, ingon sa akong lula, muhilak daw ang akong guardian angel if magbinugoy ko. Actually, tanan nga atong Diyo na una. O gibuhat. Recorded na sa langit. Lupigan lugaran niya akong girlfriend niya murag. Hindi ay. Dumduma dyan. Nga kada word, kada binuhatan, o bisan sa atong nauna, nakadayari na sa book sa langit.
Like, dagan ka og kachat. Pero, puros unliyo. Kanang busy ka sa Mobile Legend. Pero, fail ka sa imong mga duties and responsibilities. Lah, so apel gitanan? Sige ra ba ko guna-guna nga unta magbulag na akong amigo iyang uyab? Kaya ang iyang uyab kisige ra ba Twinkle eyes mo lang to sa kuha? Sure niya, nga. Dili lang ka sa imong barkada nakasala. Pati na sa Ginoo. Hinumdumi nga makatago pa ka sa imong uyab, pero sa Ginoo dili na. Wait mga brad. Ako may nagpatabang. Back to focus. Sige. Tanawa ko Facebook history. Dili na ni pwede reason. Jan, ako ni mo, imo na i-confess imong uyab kung saan imong mga sideline diha. Past tense naman ka na. Kaya akong future plans, ako na lang yung dangon. You know what? Kung ang imong sala aslong pa sa suka, itong pa sa lubot sa kaldero, ubaw pa sa kanan, dumatong gyapong tas Ginoo. Kung mangayot lang tang pasaylo, nya Ginoo na nagputi pa sa snow. Dayon, ang tanan natong record nga daotan, ma-erase na sa book kung tinud-an na lang pangayo o pasaylo. Kaya ang Ginoo makabasa sa atong kasing-kasing una-una si ate. David, akong uyab kay di man makabasa sa kung una-una. Mo nag-ingon nila nga kung labis hindi ergin mong duha, di jud kanya biyan sa ere. Kung love jud kaniya, masuko man iyang huna-huna, pero maluoy ug mahigugma gra gihapon iyang kasing-kasing nimo. Ha? Bye. Mga libre ko, bye. Murag di gana man akong gibati sa iya noon. Kana. You know what? Kung gusto nga mawala siya. Jan, may paugma, magka-problema na po ka, no? Para mang libre na ka. May bunta mga kapaglaom, happy Sabbath kaning tanan. Ano sa kita sa itong segment ang Let's Pray Today o kining higayon atong gihin alang sa atong hiniusang pagampo sa 777 prayer. O atong kauban sa pagampo si Pastor. Pastor, salamat kayo sa padayon sa pakiguban. O ganyan, Pastor, ang mga prayer request atong kapagabasahon. Una, let us pray for Sister Renerly Morilia for her fast recovery and healing sa iyang sakit. O ato sa biapit sa pagampo si Pastor Lowell Teves ala sa usab sa iyang complete recovery. Nausab diri ipadala atong sa pagampo si Sister Giselle Abadilla Hipowit lang sa iyang successful nga surgery, sa iyang complete nga healing, o sa iyang strong nga pagtuo sa Ginoo, o sa iyang comfort during aning panahon siyang kinabuhi. O ato sa biapil ang mga mo-take sa National Council Licensure Examination. Mga pangalan ihatag diri si Aldredino Leo Abadilla, LV Riza Abadilla, and Ann Noren Queb. And another prayer request from Sister Josephine. Good evening. Pwede po bang mag-request ng prayer para sa aking family at sa asawa ko po kasi siya ay lasinggero. Pastor? Let's pray. Okay, magampo ta. Labing dalaygon, Diyos na mong gamhanan taga sa mong kinabuhi. Nini nga buntag, sa sayong adlaw ipapahulay kami nagaduol ya kanimo. Uban sa among pagpaubos sa mong kagalingon, ingon nga kami makasala og dili angay nga maghisgot o magatawag sa imong balaangalan. Apan salamat kang Ginoong Hesukristo nga siya maoy nagkuha sa tanan namong mga sala. Ug ang dugo, gahom sa iyang dugo nga giula dito sa Kalbaryo sa krus nga mo'y nagahimo ka namong hingpit sa imong atubangan. Ani kami nagadangop kanimo Ginoong Dios. Ani ay mga prayer request nga gihangyo sa among makaigsunan. Labi na sa gihapon kang sister
Renely Morilia. Yang fast recovery, healing siyang balatian. Ikaw Ginoong Dios magapakamayo kaniya ug magahikap kaniya sa iyang lawas aron mobalik kaniya ang mayang panglawas. Ako usab giampo si Pastor Luel Teves sa iya gyapon complete healing. Ikaw Ginoong Dios magapanayon kaniya ug ang gahom sa belang espiritu nga maoy gibilin dinhi kanamo nga magamit namo og gihapon kini maong gahuma nga makaayo sa mga balatian og sa mga problema moabot sa mga kinabuhi. Sister Josephine, ikaw sa gihapon ng Diyos magapanahin kaniya o magatabang kaniya o sa tibok na ng pamilya, Ginoong Diyos. Sa amo makaisunan, Giselle, ikaw magapanahin ka Ginoo o mag-aayaw kaniya. Ang complete healing o sa tanang nga mutik og exam, Ginoong Diyos akong nag-ampo o magapaliw po kanimo. Sa amo tanang karon dinhi o ikaw magapanahin o magatabang kanamo. Salamat kaayo sa iyong pagtubag unta nga dili mo kini ikaw kanamo bat na namo kini. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga mong manluwas. Amen and amen. Amen. Salamat, Pastor. O sa ato ang mga kapaglam, kung doon na kamoy buot i-appeal sa ato ang hiniusang pagampo, pwede nyo i-send ang inyong prayer request sa ato ang contact number, ang magkita sa mga TV screens, o pwede usab sa ato ang Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Usa na po ka pinasahi nga problema atong Tagalog tambag diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya,
excited na kaayo ko ni akong mga friends nga mo-appeal sa moving up ceremony sa among school karong March. Pero isa sa among mga kauban kay dili excited. Naamang gud siya bagsak, mostly major subjects. Alangan, permi man og absent, muskwela lang og ganahan og dili ga exam. 3 weeks na lang nabilin og ginaing na namo siya nga maghangyo na lang sa mga teachers. Pero murag nagsamot siya ka stress. Muli ay raba iyang mama gikan sa gawas nasud. Unsaon man namo siya pagtabang, maluoy mi niya. Yun, ang problema na to, estudyante. Fitting kaayo no kay graduation, accountability, responsibility, consequences of your action. Nakagi na magagana, Ma'am Jel. Hindi. ikaw may doolanan basta problema. Kayo, bilang kapag maestra diri. Isa, duha, tulo. Kinig yun, makabalos ang maestra ni bitaw dili. Mga kabaglam, kita ni mo no, kompleto biog. We have a special guest. Si Sir Yul, matag siyang tambag. Di ba? You've seen him kanina, ikaduhan niya ba sa Harana sa Kabuntagon. Og nanagin si Sir Yul. Ni-move na yun siya diri. Panimbaya. Diba? Sa Panimbaya. Oo. Diba? So, sugdan na to. Ata sugod Fitz, teacher Fitz. Sige. Siguro, muna sa panahon nga, gamito ni mo ang peer pressure for good. As friend. Kaya kanang bitong, di ba ang peer pressure? Ma-pressure ka kay mga friends kaya ni-graduate na, ikaw wala pa. So, encourage din mo sa ang paningkamot, mintras na pa'y panahon. Hangyuay mong teachers kung kaya pa, pero kung di makaya, dawata, and muni panahon niya magbago na ka, kay naay, munis ang consequence ay mo hangihimo. Maybe next year, kung di makaya ka ron, pero once napay time, paningkamot yun, ano lang. So muna advice ni Teacher Peer pressure Fitz. for good. Peer pressure kay friend man sila, no? Unsaon niyag tabang. Teacher UP. Teacher, no? Fitz, dili ko mo musugot atong hangyo-hangyo sa teacher. Now, kung tinuod ka nga friend, tinuod ka nga concern sa imong friend, teach him to do the right thing. Ang paghangyo sa teacher is never, no? Nga sakto nga pamaagi. Kung concern jud ka niya, kung concerned yung kaniya, tabangi siya nga mastoryahan ang iyang ginikanan, nga dili po siya makasabaan, and tabangi gid siya nga ma-accept niya kay iya man ang actions. Consequence. Consequence na sa iyang gibuhat. In every, di ba, law of physics? Teacher man po good ko, so dili ginang hangyo-hangyo. Dili mahangyo ang learning. Okay, bago tamanhi kang Bing na ay estudyante pang tanapa mi po na to. Live audience na to. Isa sa ato ang live audience. Dagan magukeng audience, no? Okay. Dili man kanimo ang nag-send sa letter, no? Dili ni siya ang letter sender. Basig friend ni siya. Oo. Sige. Okay, hello, Students, good morning. Pwede, oo. Pwede ta mangayo sa imong pangalan. My name is Jared. Adrian Dinantes. Jared, okay. Hi, Jared. Unsa may advice matag nimo sa to ang letter sender? Isip usa ka estudyante, di gyud malika nato no na maka-absenta, di gyud malika na maka-skip og exams tungod kay wala na complete ang requirements. Ang ako lang matambag na dapat maningkamot pud mo sa inyong part as a student, and usab po dili nato kalimtan ang Ginoo kay ang Ginoo magatabag gyud kanato permi. Ayun. So, responsibility. Oo, from WMC. Oo, marabuutan na siya. Okay. O, Bing, ipakuan sa nato ni si Sir Yul. Bing, unsay imuhang matambag? Ate Bing. Nakagi mapugong estudyante. We all are. I have enjoyed the benefits or the perks of being a good student. Ayun. Ana lang siguro. Kay responsible man ko. I have graduated siguro nga malampos ang kanang kuan ba? Cum laude. Ato lang istorya, cum laude na siya. Dili ka na bang nga kuan ba nga nadyo kay kanang with honor siguro ug nga na kay panghambog sa imong ginikanan. So kana lang siguro no sa ako nang tambag sa tanang estudyante, be responsible kay mo man na ang gihatag at unaw-unaw na lang nato nga atong ginikanan dili dada na per kwarta per minte. Yes, tabangan nato sila ana na lang jud. Kana lang akong ma-advise sa mga dear students. So, Elder Awing,
bago si Sir Yul. Mao na na resulta nga magsige di lagi mo eskwela lagi kay bisag asa ra mo adto. Mao na epekto. Unya imo pag gina siyang labanan nga sayop na siya. Bisan goy. ingon pa sa mo magtutudlo dili ni sila pangyo nag-istorya mi gani di sila pangyo. Kami sa una mo hangyo mi musugot man depende ra siguro na sa paggitik sa mga kwan. Pero ano lang kay sayop man nimo na ingnan nimo siya nga imo gisultihan nimo ginikanan saon man wa man kani sulod sa trabaho sa eskwela. Problema man gina siya. Isulti nimo na kay problema man na siya. Then ayaw nila natago-tago magsige pa kag unsa pa imong imo dia. Isulti nimo nga mo na imong binuhatan at least na ang wala nimo nga sandigan imo ra magyong ginikanan. Mao man. Because di ba po nakuha lang na to ba? It is in failing that you learn. Di ba? Yes. Pangutan-on na to. Actually, ganina na estudyante. Para klaro, holistic ta ni. Para di ta bias, ani, kay teacher. Mutaw na si school head, si principal, pastor, generato. Pastor, on sa imong may istorya, ma-advise sa iya, ha? Good morning. Tinood na siya. Ako, as a principal, ako na nakita sa ato mga students. Kay every faculty meeting, ang first agenda yun na mo is the student updates and progress. Oo. So, diha ginatanaw kinsa tong mga students nga they really need attention and kanang tambag. But in terms as well with this kind of scenario, it's really his responsibility and accountability. Yun. So, actually, dong, dili gyud na nimo malimod kung ako ginikanan naman ko karon. Konsuelo na namo nga ginikanan nga ang bata muhatag namo og magpakita siya ang kakugi. Kung makaya man lang ang 80 ngano diha man ta magsettle sa 75. Kung makaya nimo ang 75 ngano magbagsak naman lang gyud. Then ang katapusan is that money. Nga sakit kaayo sa buot sa ginikanan nga we are excited to see you to move up and to get promoted for the next grade level. At the end of the day, dili daay ka maka moving up, maka-appeal. So, paningkamuti, mentras wala pa naabot ang April 5 to 7. Ang ilahang pagkuan, tabangan gyud. Dayon, ask help from your friends, then pray to God. Ayun, prayer, no? Basta ana kay mo lagi gingon consequences of the actions, di ba? Yes, Pastor? tinod na siya. Salamat kay Pastor og Sir Yul. Actually si Sir Yul isa yun siyang favorite nga segments, ba? Yes. Dear Panimbaya. Dear Panimbaya. A big fan. Yeah. Wow. Sige, so ako Sir katambang Yul. aning bata, ask for a second chance. Ayun. Ano ra yun na? Kung na-fail ka this time, ask for a second chance and do it right this time. Ayun. Ano ra yun na siya, di ba? Asa siya mga second chance? Kaya yun. Siyang kagalingon, parents, number one, because that is your responsibility as a student. Dili Ang sa imong teacher. maginikanan na ay responsibility to send you to school, right? Ayun. Kastuan ka. Ay mong teachers, you have a responsibility they have a responsibility to teach you. Pero ikaw, ang imong responsibility is to learn Correct. and to be able to pass all the requirements. Ana. So kung na-fail ka karong panahon na, ask for a second chance. Ngay Kaya ako, ma'am, pa dahil ka, ko mga chances, ma'am. Ana. Sir Owing. No, kay Oo, life na is siya. full of second chances pero di lang po siya abusaran, di ba Sir Yul? Correct. Ayun. Pastor. Unsa gyud kay nara ba ingon redemptive kuno nga education, pastor. Kini nga kaso sa gihapon daghan na hitabuan ni. Nga di ta Tinod. gusto nga mahitabo sama sa uban. Tinom ni nas kagayan. Nagikog pa yun. Ayay. Kuman. Pero dili ni gusto na to nga mahitabo sa ato dinhi karon. Tinuod. So sa atong gusto nga pagabuhaton ngadto sa atong mga kuan atong ikatambang ngadto sa atong amigo, kinahanglan siya nga sa mga peer group sultian gyud siya nga iangkon na siya nga ngay suri sa ginikanan second chance gyapon sama sa gisulti ni Sir Yul, no. Ato nang pagabuhaton ato niya ato siyang ampuan, no. Kung makatabang kay nga ato siya kay wa ta kay baluon sa kalalom sa iyang problema. Ayun. No, kay in as much as we want nga mo help, pero usahay man good. Coming from a teacher pud ko ha, di ba? That's why I'm labeled as stricto. Kay there are certain limits man good siya. Life is not about magud hangyo-hangyo na lang. Otherwise, you will not be able to stand for yourself. That's true. Di ba? And you have your friends. You have to face your consequences. Anyways, dili man na siya gud lumba gud ang kinabuhi, di ba, pastor? Nga magdungan ta graduate yun. Sa tama naman gud siya
mga kabilinggan karon. But what's important is, sa gingon pa ni Sir Yul, stand up, face the consequences of your actions, and go on. Diba? Get on with your life with prayer. Dili mo Diba? talaga Ayan hangyo, po. Ma'am Jel, kay si Juan Yop, di maging siya pangyo. Actually, Oh, istoryahan palihog. lang na mo, palihog lang, hangyo lang. Ayaw lang yun miing na maestra nga ma'am, pwede mahangyo. Nga last minute na bitaw, nga nasa mo ang pressure, Anyway. di po na siya maayo. Anyway. Kaya mong gibuhat, nagtudlo, nag-record sa inyong ipundo sa mo. Hala, wala na, like that. nagkukuta tani. Anyway, so, sa mo ako, Sige, mga ka-friends, suportahin lang po ninyo inyong friend. Nga, sige lang friend, dili man ta magdugan og move up karon, friends lang gihapon ta. Okay? O karon, paminaw sa ta para di ra kaayo siya nega ang ato ang mga thoughts karon. Okay, tanaw na to ni ang balita gikan sa Western Mindanao, Adventist Academy. Folk ministry started with a thought of sharing blessings to less fortunate children among the neighboring places of Western Mindanao Adventist Academy. Another perfect day to spread happiness unto others and put sunshine smile on their faces. Maayong adlaw kapag laom. The Feeder Community Ministry conducts a special outreach program celebration for their first year anniversary Thanksgiving with the theme 1,000 Pairs of Slippers, a Step for Children to Heaven. Gibasihan sa mandate sa balaang kasulatan nga to do really ministry, especially sa giingon ni Ginoong Jesus nga kung inyo kining gihimo to the least of your brethren, inyo usab kini nahimo alang kanato. On February 25, 2019, the Feeder Community Ministry and selected WMAA students together with the faculty and staff decided to simultaneously visit 10 remote barangays located around the organic municipality of Baliwag. This is offered to our fellow men without applause. Growing up in a Christian family, I've always loved the idea of sharing and giving to others what I have. The world celebrates consumption of self-centered displays, so God calls us to share and to be a blessing to those around us. By giving, I have found genuine happiness just by seeing kids smile as they sing scripture songs and listen to Bible stories. The folk ministry have helped me discern my love of giving and letting myself be of use in the service of the King. Philippians 4:13, I can do all things through Christ who gives me strength. In behalf of the folk ministry, I would like to extend my thanks and gratitude to everyone who supported in this activity, especially to the local government unit of Dumingan, Zamboanga del Sur, the WMAA, faculty and staff, students, alumni, parents, folk ministry volunteers, most especially God, who give us courage and protection to make this activity a big success. At the end of the day, it's not about what we have accomplished, but it's all about the ones we have lifted up and made feel better. It's all about what we give back unto others out of the bountiful blessings from above. Hopes and prayers are given to bring them closer to our Lord Jesus Christ. From Western Mindanao Adventist Academy Media Ministry, Rashida Faye Wines-Diaz for Hope Channel. Daghang salamat WMA no. Naa sila karon kuyo kang ilahang pinalangga nga principal. Yes! Thank you kayo pastor. Thank you. Live diri sa studio. Yes, naa live sila karon mga kapaglaw. And sa laing bahin mga kapaglaw, muadto na sa birthday bulletin. Ug ato tanaw ng mga birthday celebrant. Happy birthday! Oh, Happy birthday, Javan Villar Gracia. May May Mardel Sanchez Sanchez Pintang. Brooke Happy Sobri. birthday! Aida Cagadas, ante. Peter Labaslos. Happy birthday, Peter. Darlene Sabud. Happy birthday! Macaria pa. 103 years old na siya, di ba? Wow. Victor Lacamba Chivinda. Sol Jordan. Happy birthday. Ian J. Groyal. Happy birthday. Joy Catolpus Ura-Ura. Happy birthday. Liman Kilala. Happy birthday. Happy birthday. Teofilo Alcorianco. Happy birthday. Happy birthday. Eve Tagarda. Happy birthday.
birthday. Annalisa Salagantin. Happy birthday. Wow, pagkanina sa Yes. birthday celebrant. Tanang celebrant. And today, And today, naamagay mo specially greet. Atong ipasulod. Pasok. Kinsay gusto mo greet? Asa naman ang floor director? Asa naman? Boss G. Video director? Video director. Asa naman ang atong... Pero mga tasata. Katahan na ito. Bang masalit. What's ready? Happy birthday to you! Atong ipasulod ang isa sa atong volunteer. Yes, si Pastor magpasalamat tanin niya. Yes. Kay nahimo siyang atong nahimo na siyang pioneering sa ato ang kuano. Kada si tawagan ni Bagos, while gasulod si Pastor. Okay. Aniya si Peter who celebrated his birthday. Happy birthday, Pete. Oo. Muna sila mong mga lasing kayo. Si Peter, mga kapaglaom, kung inyong nakita kaganina tong interview ni Musan Juko, siya ato nag-edit. Kay balo mo unsa iyang struggle ato, that was supposedly a 40-minute nga interview. Iyang gikat into 8 to 10 minutes. Yes. And with us, si Ma'am Peter. Ange, is si Pastor Marwin. Ganina rin Yes. kasi una sa pangalan. Before, magpasalamat ni Pastor Marwin kay siya may murong pioneering sa viewer response. Viewers response. Sa team, pero siya na isa kabuok. Thank you, Pastor. So, message, Pastor. Nami cake para sa inyo, Kuya Wing. Sadan! Sadan lang. Yes! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Sharon, come here. Happy birthday to you! Happy birthday, Manong! O sa siya. Balik niya, exchange gift. Okay, sige. Pete, unsa imong message? Or like wishes ni or Masay wishes. birthday. Oo. Nani day. Si Peter ang isa sa pinakadugay ng volunteers dere. Soon to be, kuha na ba ni Father na? Saan man eh? Pit na. Kuha na siya, Pete. Wish. Kung wish. Ayaw pag-unit sa script, kaya ba si mabasa ni mula? Sige, One. Good morning sa tanan, no? Murag speechless mo. Wala siya naahanan sa camera, no? One siguro, kanang thank you kayo sa Ginoo no, nga yatagan ko og pohon. Ay, daddy daw. Gift sa Ginoo, no? Baby girl or boy? Baby girl. Tapos, Wow. kining sa Hope Channel family, thank you so much. No? Marat ako masulti. Sa family pa, thank you. Happy birthday, Ter. Pastor. Pastor Marwin. Marwin. Mga wishes ni mo this in birthday? Ang akong wish or prayer nga unta, pabilin pa ko rin sa Hope Channel. Amen. Salamat thank you sa kayo, no, kadasigon. sa panimbaya sa Kabuntagon World nga na ako agi ko diri na appeal yun. Thank you kayo sa inyo, ha? Of course, Hope Channel. Salamat kayo. Dayon, kuhan lang yun, kanang more nga blessings, no? Na di lang kay akong madawat pero ma-share po ngadto sa uban. Amen. Alright, so happy birthday! Sige, blow your candle and we sing. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Yes! Nanapon mi kanon. Greetings. Atong paunon silang pastor. Greetings. Okay, ako gi-greet ang ako ang mga ginikanan diha sa Lanao del Norte. Adito na dapita di ay, no? Dayon, ang ako usab nga mga kaubanan nga mga theology students, no, nga bag-o lang mi-graduate sa Mountain View College, no. Good morning. Og sa tanan nga mga supporters, no, mga viewers sa Hope Channel, salamat kayo sa inyo nga pagtan-awan. Gihigugma ta mong tanan. Amen. Ter, ikaw, Ter.
Great na ako akong asawa, nasa Malay-Balay ron. Guwapang asawa, guwapang asawa. O sa akong family nga naasa Bara. Si Sharin po daw man, o. akong sister na si Uyab ni Jandi. O sa tanan nga nananaw. Uyab ni Jandi. Sabat sa tanan. Bagong uyab ni Jandi. Okay, daghang salamat, Tir. Daghang kay salamat. Hopefully ang ato ang pagkuyog diri sa Hope Channel padayon. And Pastor, thank you so much and happy birthday. Sir Yul. Yes. Oh yeah, I'd like to greet my mom and my family and my friends. Thank you kay sa pag-invite sa Quad diri, ma'am. Everybody, thank you. Salamat yun po, Sir Yul, sa imong pagsuporta. Yes, og sa mga kuan niya, mga magic hands nga magpagwapa sa mo atong, di ba? Di ba yun? Thank you so much, Kuya Yul. Katabang sa tawag pagwapa. Yes, sa hands. Ato una mga kapaglaom, ngalan lang ninyo ang iyang ang inyong kakadunggan karon na nagyud siya. Si Sir Yul Batilier. Na nagyud siya. And ako'y gusto pasalamatan, no? Special thanks to Ging Carceliar Zer Coligado and Goods Coligado from Maryland, USA sa support nga ilang gihatag diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Thank you so much and more blessings. And special thanks as well to Kuya Sherwin Caniyales and sa ihang family. Yes, for that. As well as napo ko'y greetings. Kadali lang, sorry. I-greet na ako si Sir Chris Picariato diha sa Lingion, Manolo Fortich Church. Yon. Og si Pastor, og sa atong mga live audience, salamat ko. They're from Western Mindanao Adventist Academy. Pagkadasig guys sa mga estudyante nato. Pastor, ako i-greet ang akong kaluha. Birthday niya, ugma. Og birthday po ni mo, no? Happy birthday. Happy birthday. More life for you. Birthday sa akong kaluha, ugma. Pastor, iyahan, ano? Advance. Si Kuya Nene, ra. Advance, Pastor. Happy birthday, Pastor. Kaluha ba yan? Okay, kaluha mo sila na loading. Si Fitz, Yes, Kantahan nato si Pastor. Kantahan nato si Pastor. Happy birthday to you. Ay, nato pasalamatan ato mga singers gikan sa Malay-Balay Bukidnon. Thank you so much sa inyo. And of course, sa atong mga estudyante sa Western Mindanao Adventist Academy nga sayo kay ni sila ng mata, sayo pa kay sa tuwan. Yes. Choose Adventist Education, mga kapaglaom. Yes, and we would like to greet also, thank you po no, magpasalamat ang Ate Charm, Kuya Andrew, sa atong mga sponsor diya sa abroad. Daghan kitang sponsors ng Sir Sammy Salarda family. And also, Boss Rix and Ma'am Jessica Gonzaga, as well sila pong Mr. and Mrs. Wahiman. Thank you so much. Napabatay greetings. Mga kapaglaom, daghan kayong salamat, no? Ate Dadak, salamat. Yes, nga naanapot mo, nakikuyog na po mo na mo karong kabuntagan. Ato lang yung timanan, mga kapaglaom. What you sow is what you reap. So, dapat responsible ta sa atong mga actions. Magkita-kita ta sunod Sabado, mga kapaglaom, for another special episode. Atong angkunon, ang Garsog Himaya nga sa langit kanato gikasa. Batiyaw gipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuburan, naghatag dugang kadasik sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Babae, mabuhay ka! Happy International Women's Day and live in harmony. We only have one earth. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog og kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Good morning!